Pre, matlong, ano pre? Ano pre? Regalo guard, ang mga taksi mo guard. Regalo. Mga bobo! Ini naman, ang prago. Bro, ina. Cuma. Si. Butang mic. Hi guys! Welcome sa vlog ni Juan. Baligwat vlog. Kalabugahon. Ano sasabi niya? Ano daw? Kalabugahon nun. Shout out Kalabugahon nun. Mga marites. Hi mga Mars. Ba't siguro mo kaya apil mo sa vlog. Ang vlogger. Laksan na siya. Isa mo may kasulti sa vlog ni Baligwat. Vlog more pre, vlog more. Okay. Isa may kasulti sa vlog ni Baligwat. Good luck pre. Hey, sa mga komento sa mga pag-vlog pre. Ikaw pre, isa may kasulti sa vlog ni Baligwat. Good. Ala, good daw. Words, good daw ang vlog. Words. Unsa may kasulti sa vlog ni Baligwat? Jim. Pre, ikaw pre, may kaingon sa vlog ni Baligwat. What's up mga kakusa? Kapusa na, bebe! Bebe! Tunga ta sa revenue niya. Prank na to, prank na to. Okay, what? Pak. Ating! Silpi ba? Look for documentation. O, isip kayo.